Sa ngalan sa Mahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Niining ikatulo ka adlaw sa atong Misa Novena, pagpasidungog sa atong patron nga karong ikatulo ka adlaw ato siyang gipasidunggan sa iyang titulo Saint Joseph the Patriarch. Atong dadon ang atong tagsa-tagsa ka mga pag-ampo, pasalamat sa Dios sa mga grasya nga nadawat sa atong mga hangyo sa Ginoo pinaagi sa pangaliya ni San Jose. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa kugdakong uyamot sa hunahuna sa pulog sa buwan. Kaluyan nun kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon nun kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Ginoo, tugot nga sa nagkahiduol na ang adlaw sa piyesta sa kaluwasan, makadugang unta ang among kainit sa pagsaulog sa misteryo sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Mao kini ang giingon sa Ginoo. Gisugo ko sila sa pagsunod sa akong kasuguan, aron ako mahimong ilang Dios, ug sila mahimong akong katawhan. Gisugo ko sila sa pagkinabuhi, sumala sa akong kabubuton, aron walay dautan nga mahitabo kanila. Apan wala sila mutuman ni magtagad niini. Hinunua, gibuhat nila ang gidikta kanila sa tiga ug sa dautan nilang kasing-kasing. Ug misamot hinuon silag kadautan. Sukad sa pagbiya sa inyong katigulangan sa Ehipto, hangtod karon nagsigi ako padala kaninyo sa akong mga sulugoon nga mga propeta. Apan wala gayud kamo magpatalinghog ni magtagad kanila. Hinunua, misamot kamo katiga ug mas dautan pa kamo kaysa inyong katigulangan. Busa, Jeremias, isulti kanila kining tanan, apan dili sila mamati kanimo. Sangpiton mo sila, apan dili sila mutubag. Sultihi sila nga ang ilang nasud dili magpatalinghog sa pulong sa Ginoo nga ilang Dios, ug dili buot nga tudluan. Alang kanila, wala na'y kamatuuran, ug dili na gani sila maghisgot bahin niini. Ang pulong sa Ginoo.
karon makadungog kamo sa iyang tingog. Ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog. Ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Umahi kamo, awitan ta nga malipayon ang Ginoo. Isangyaw ta ang bato sa atong kaluwasan. Yukbuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya nga malipayon ug mga salmo. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog. Ayaw patig-aha inyong mga kasing-kasing. Umahi kamo, manghapa kita sa pagsimba. Mangluhod kita atubangan sa Ginoo nga nagbuhat kanato. Kay siya mao ang atong Dios. Ug kita ang katawhan nga iyang gidumala, ang panon nga iyang gitultulan. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog. Ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Hinaut unta nga karon mamati kamo sa iyang tingog. Ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing sama didto sa Meriba. Sama sa adlaw ni Masa didto sa Kamingawan. Diin gisulayan ako sa inyong mga katigulangan. Ila akong gisuta, bisan nakakita sila sa akong mga buhat. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog. Ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Niadtong higayuna, gipapahawa ni Jesus ang yawa nga amang, ug sa nakagula na ang yawa, nakasulti ang tao. Ang mga tao na hibulong, apan pipila kanila miingon, si Beelzebul ang pangulo sa mga yawa, mao'y naghatag kaniya gahom sa pagpahawa kanila. Dihay uban nga buot mo bitik kaniya, nga sila mihangyo kaniya nga muhimog usa ka milagro aron pagpaila nga pinadala siya sa Dios. Apan nahibalo si Jesus sa ilang mga huna-huna ug miingon, bisan unsang nasura nga magkabahin-bahin ug mag-away dili mulungtad. Ang banay nga magbahin-bahin maugkag. Busa kun diha sa gingharian ni Satanas may mga pundok nga nag-unay away, unsaon man paglungtad sa maong gingharian. Nag-ingon kamo nga naghingilin ako sa mga yawa, tungod kay naghatag si Beelzebul kanako gahom paghimo ni ini. Kung giingon ni ini nako paghingilin, kiunsa man di ay sa inyong mga sumusunod pagpahawa kanila. Ang inyong kaugalingon mga sumusunod nagpaila nga sayop kamo. Ang tinuod mao nga tungod sa gahom sa Dios naghingilin ako sa mga yawa, ug kini maoy nagmatuod nga naghari na ang Dios. Kunang usa ka tawo nga kusgan, nga sangkap sa tanan niyang inandam nga mga hinagiban, magbantay sa iyang balay, dili gayud kahilabtan ang iyang butang. Apan kun may labi pang kusgan nga musulong ug mubuntog kaniya, ang labing kusgan musakmit sa tanang hinagiban nga gisaligan sa tag-iya ug bahin-bahinon ang iyang tinulis. Ang dili dapig kanako, batok kanako. Ang dili mutabang kanako, pagtigom, nagpatibulaag. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ani anata sa ikatulo ka adlaw sa atong Misa Novena, pasidungog kang San Jose atong patron. Lahi ang atong kasaulugan karong tuiga, kay nagkalain-lain mang titulo ni San Jose atong gipamalandungan. Sa unang adlaw, kita namalandong sa iyang titulo Patrocinio de San Jose, usa ka titulo nga gihatag sa mga Hiswita 1600 katuig ang milabay, or in the year 1600 ni ining maong parokya. Kagahapon gipamalandungan nato ang titulo Saint Joseph the Worker, nga maoy daghan nga titulo sa mga parokya dinhi sa Tabunok, sa Katmon ug uban pa. Karong adlaw atong pamalandungan ang iyang titulo Saint Joseph the Patriarch. Doon ako'y ikumpisal ninyo nga maoy nakapuno sa akong huna-huna ni ining pipila ka mga adlaw ug pipila ka semana. Murag na in love na gyud ko ani. Ay kabalaka, dili sa usa ka babay, dili pa nako biyaan ang inyong parokya. Kundili ang nakapuno sa akong huna-huna ni ining pipila ka mga adlaw ug mga semana, kinibiya siya si San Jose ug ang inyong simbahan. Sayod kamo nga nangandam kita ni ining atong simbahan alang sa lapad nga pagpangandam ni ini, dili lang dinhi kundili sa kinatibuk-an nga yuta sa atong simbahan. Daghantag ma-look forward unya
dinhi. Pipila ni ini, kining inyong wala nga bahin, nga chapel, makasulod na unya mo dinhi, kay mahimo naman ning chapel ni Saint Joseph. Nga atong ibutang ang iyang imahin nga for 3 decades tua sa Diocesan Museum tapad sa katedral. Ug sa pag-uli unya sa maong imahin, ubanan kini sa mga relikyas sa mga santos nga nagdebosyon kang San Jose. Sa inyong tuo nga bahin, ayaw lang mo kahibulong, mubalik ang Senyor de Sena dinha sa sulod. Kay we need to preserve it. Kay almost 200 years old na ang Ginoo, the only survivor sa gubat. Pero dili lang kana, ubanan usab kini sa mga relikyas sa mga 12 ka-apostoles, lakip na ang Lignum Crucis. Pero ang nakanindot, dili lang ibalik dinha, kundili mabalik ang iyang octagonal chapel sama ni ini. Nagstorya nami sa eskwelahan, ibalik na ang octagonal chapel. Daghan patag mapaabot dinhi. Ang inyo unyang umaabot nga dako ug hinaot, hamugaway nga CR. Mauna nga pailob lang sa mo sa atong CR, ato ra ng usbon. Doon na pa mo'y mapaabot nga ang annex lot ato na sad nang i-develop kay sa simbahana. Ug didto atong ibutang ang museum nga hopefully maoy pinakadako nga museum dedicated to Saint Joseph sa tibuok Pilipinas. After all, kamo may national shrine. Mapaabot usab ang gift shop nga daghan na tagi huna-huna nga mga lain-laing mga gift shop. Gawas nga imahin nga inyong mapalit karon nga replika ani, maka-avail na sad mo sa replika unya ni San Jose sa atong outdoor shrine. Mga keychains ug gagmay pang mga imahen. There are many things that we can be excited about moving forward. Pero dili lang biya kini maoy nakapuno sa akong hunahuna, kay bisan sa salida nga akong gitan-aw karong mga panahona, usa sa akong nindot nga akong gitan-aw mao ang salida nga Joseph nga gipagawas 1995 nga naghisgot ni Joseph sa karaang testamento, anak ni Jacob nga katong huna-hunaag dautan sa iyang mga igsuon, gilagpot sa Ehipto hangtod nga natuman ang iyang damgo ug nahimong gobernador sa Ehipto. Sa atong pamalandong karon, Joseph the Patriarch, atong himuon ang parallelism ni adtong San Jose sa karaang testamento, anak ni Jacob, ug si San Jose sa bag-ong testamento nga karon atong gipasidunggan. Usa sa mga libro nga akong gibasa karon is The Life and Glories of Saint Joseph nga gisulat ni Edward Healy Thompson nga na-publish 1888. Doon na siya nindot nga pamalandong bahin ni Saint Joseph. Precisely, miingon siya nga ang San Jose nga atong gipasidunggan karon giforeshadow na sa karaang testamento kay gikahimut-an sa Dios nga ipadayag na siya sa kalibutan centuries even before he was born. Pinaagi ni Jose nga usa sa mga anak ni Jacob sa karaang testamento. Ang titulo nga patriarch, usa ka titulo nga nagsimbolo nga ang Dios naghatag sa usa ka tawo to be the head from which God would give His blessing. Maubitaw nga ang unang patriarch mao si Abraham, nga gipasaligan sa Dios, you will become a father of many nations. Ug ang imong kaliwat
sama sa kadaghan sa mga balas sa kabaybayunan ug sama sa kadaghan sa mga bituon sa kalangitan. Sa ato pa, dili maihap. Gikan ni Abraham, the first patriarch, misunod ang iyang anak, si Isaac. Gikan ni Isaac, misunod ang iyang anak, si Jacob. O gikan ni Jacob, ang iyang napulog duha ka mga anak, usa niini si Joseph, ang pinangga ni Jacob nga iyang amahan. Si San Bernardo, usa ka santo, mihatag siya ni ining pamalandong. Si Jose, nga atong gipasidunggan, did not only inherit the name of Joseph in the Old Testament, but also possess the same quality and virtue nga naa ni Jose sa karaang testamento. And what are these virtue? The virtue of chastity, the virtue of innocence, the virtue of grace. Kay kung ang unang Joseph, anak sa usa ka patriarch nga si Jacob, the second Joseph nga atong gipasidunggan was also the son of a patriarch, kay ang iyang amahan Jacob man usab ang maong pangalan. Kung ang inahan ni Jose sa karaang testamento mao si Raquel nga gilubong duol sa Bethlehem, si Joseph miadto sa Bethlehem ug didto gianak ang manunubos sa kalibutan, the Christmas story nga atong madungog sa panahon sa Pasko. Kung ang Jose sa karaang testamento dunay nindot nga pananawon, he had a vision, he was a dreamer, diin iyang nakita nga ang adlaw, ang bulan, ug ang mga bituon mi-bow down kaniya, maubitaw ni ang nasukan sa iyang mga igsuon, the dreamer. Kay lagi mi luhod kaniya ang adlaw, bituon, ug ang bulan. Si San Jose nga atong gipasidunggan karon, he was recognized nga diha kaniya the Son of Justice, referring to Jesus, was subjected under his authority. Mary, fair as the moon, yielded to the obedience of the head of the family. Ug dinha gihatag usab nga gipasidunggan si San Jose. Makita ninyo ang parallelism between the Joseph in the Old Testament, who is considered patriarch, and the Joseph nga atong gipasidunggan karon kansang titulo, the patriarch. Kung si San Jose sa karaang testamento gidala isip ulipon ngadto sa Ehipto, but later on nahimong head sa balay ni Potiphar, katong iyang agalon nga mipalit kaniya isip usa ka sulugoon, the second Joseph nga atong gipasidunggan karon by God's grace gihimo usab sa Dios nga mahimong head sa Holy Family ug mahimo usab nga head sa iyang simbahan. Pagkanindot ni ining parallelism nga we now appreciate better ang titulo niya, that the patriarch nga nagdugtong kaniya sa San Jose, the patriarch diha sa karaang testamento. Si Paraon or Pharaoh in the Old Testament recognize the wisdom that is in Joseph. Kay maumantoy naka-interpret sa iyang damgo ug miingon si Pharaoh, "Can I find someone better like you,
makakita ba kog sama kanimo? Ikaw na karon maoy mangulo sa akong gingharian, ikaduha lamang kanako. For I shall appoint you as the head of the whole of Egypt, and they shall obey you. Nga ikaw maoy mangulo ni ini. Dili ba ing ana man usab ang talagsaong pribilehiyo nga gihatag ni San Jose, being the head of the Holy Family and the patron of the whole church. Maudi ay nga makasabuta that Joseph was set for us as the head. Kay si Haring David sa pagpamalandong sa kinabuhi ni Jose sa karaang testamento, which is a preparation for Joseph in the New Testament, miingon siya, Pharaoh appointed him as the Lord of his house and the ruler of his possession. Mausab kini ang papel ni San Jose nga atong gipasidunggan, the head of his house and the ruler of his possession. Maudi ay nga sa ikaduhang Jose nga atong gipasidunggan karon, gihatag siya sa Dios alang kanato nga atong kaduulan, nga atong kasangpitan. Dili lang ulo sa Ehipto, kundili ulo sa kinatibuk ang simbahan. Ang Dios nakapahimuot kang San Jose nga atong gipasidunggan karon. Kung ang karaang Jose dalaygon nga patriarka sa gahom, sa kaayo, ang San Jose nga ato usab nga gipasidunggan dalaygon usab sa iyang malumo ug kasing-kasing ug naay amahanon usab nga pagpangaliya. Nganuman kay makahinumdum ta kaniadto sa karaang testamento, miingon biya to si Jose, kinahanglan magtigom og trigo kay 7 ka tuig abundante ang mga mais, pero may abot ang 7 ka tuig usab sa kawadon. Kung ilang gibiay-biay si Jose, nganong nagtigo man ni siya, naghimog dagkong kamalig, ilang gikalimtan. Pero human sa 7 ka tuig sa kaabundansya ug anaa ang kagutom, mihilak ang tibuok Ehipto kang paraon nangayo og pan nagpakitabang. Ug unsa may tubag ni paraon, ite ad Joseph. Go to Joseph and do all that he should command you. Dinhi ni nagikan ang atong gigamit kanunay nga panultihon, ite ad Joseph. Go to Joseph and do whatever he commands you to do. Mga igsuon, si San Jose nga atong gipasidunggan karon, gihatag usab sa Ginoo alang kanato. Dili lang aron muhatag sa iyang pinili nga grasya. No? Notice the parallelism. It was Pharaoh who commanded the people, go to Joseph. But now, God is also telling us, go to Saint Joseph. Sa imong mga pag-ampo, sa imong mga kabalaka, sa imong mga problema, ang Dios muingon usab kanato, ayaw lagdritso nako kanunay. Go to Joseph, because he is the Lord of my house and all of my possessions akong gisalig ngadto kaniya. Mauna pagkanindot sa atong patron, kay ang tanang grasya nga gikan sa Ginoo magagikan diha kaniya. Pero dili lang sa mga material nga panginahanglan nga atong gipangayo, but the merit and the blessings that Saint Joseph would give us today is not only earthly
and temporal, but also blessings that come from heaven. Pagkanindot ni ining maong grasya. Second, to Mary, Joseph is given to us as the dispenser of God's favor so that sa mga mihilak ang mga tao kang paraon ug si Jose isip amahan mihatag kanila sa ilang panginahanglan. Kita usab karon makaduol sa Ginoo pinaagi kang San Jose. Nindot nga sa atong kinabuhi karon mas mahiduol pa kita ni San Jose. Go to Joseph. That is why sa matag higayon nga ako mo sa ulog sa sakramento sa kumpisal ug makadungog ako sa inyong mga hilak ug mga kabalaka, I would say, ihunghong kang San Jose ang inyong mga problema, ang inyong mga kabalaka, ang inyong mga kahadlok, kay siya gihatag sa Dios alang kanato nga atong kaduulan ug atong kasandigan. Kung kaniadto miingon si Pharaoh sa mga Ehiptohanon, ite ad Joseph, ang Dios usab muingon kanato, ite ad Joseph. Duol kang San Jose, kay matud pa sa mga santos. Wala pagyoy pag-ampo nga akong gisangpit sa Ginoo nga gibalibaran diha ni San Jose. Niining umaabot nga mga adlaw aron mas mahaduol pagayud kamo ni San Jose, nagpahimo na kita og National Pilgrim Image ni San Jose nga sama sa atong patrosinyo nga mauunyay atong isuroy sa tibuok Cebu apan usab sa tibuok Pilipinas, being a national shrine. Ug hopefully bispiras sa inyong kapistahan May 7 ato na kining mapakita diha ninyo. Mga igsuon sa atong pagpadayon nining santos nga misa, Saint Joseph the Patriarch, the last of the patriarch, diin gipiyal sa Dios ang iyang grasya ug panalangin. Mao nga kita muduol kaniya, musangpit kaniya, kay kita usab makadawat sa mga grasya, panalangin ug giya sa Ginoo pinaagi ni ining buutan kasaligan nga amahan San Jose el Patriarca. Amen. Palihog manindog alang sa katilingbanong pag-ampo. Sa atong pagtigom diha kang Kristo nga nagmadaugon batok sa dautan, musangpit kita sa amahan sa pag-ingon, Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang simbahan mabag-o ug matinud-anong musaksi sa ang angay mga mithi sa kinabuhi ug sa ingon matukod pag-usab ang napukan nga kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga matuohon magmaisugong magbantala sa ngalan ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Nga kinasing-kasing kitang mudasig sa pagtuboy sa kamatuoran ug sa pagsubak sa malinglahong buhat sa dautan. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton ug ang mga nag-antos mahupay sa Dios nung gugma gikan sa mga nagatiman kanila. Magampo kita sa Ginoo. Nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslano na lang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga sila nga namatay, madawat na ngadto sa kaingpitan sa Dios nung gingharian. Magampo kita sa Ginoo.
Makagagahom nga amahan, sa paghalad namo sa among mga pag-ampo, nagpasalamat kami kanimo tungod sa imong anak nga nagmadaugon batok sa sala ug sa kamatayon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako gang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga amahan nga makagagahom sa tanan. Kuha Ginoo ang tanan namong kadautan aron ang among halad makapahimuot kanimo. Ayaw itugot nga kami nga imong gisaaran nga makadangat sa ganti sa imong kamatuuran, mahaylo sa mga kalipay nga dili tinuod. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug mataro nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan, alang kanamong imong mga anak, aron pagpabalik sa kaputli sa among kasing-kasing. Ikaw naglig-on kanamo aron human malimpyo ang among kalag sa mga daotang tinguha, diha sa among paggamit sa mga butang lumalabay. Labi pa unta kaming mahiusa sa mga butang nga tunhay. Busa uban sa mga anghel ug mga santos, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos kayo di ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita samahan atong gamiton ang mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inigsuonay. Kinimao sa Jesus ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo.
Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaas sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Ginoo, sa imong panabang liguna kami nga imong gialimahan sa imong mga sakramento aron mahiagom kami sa kaluwasan ug ang among kinabuhi makapahimuot kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Nining ikatulo ka adlaw sa atong novena, pasidungog sa atong patron, atong pasalamatan ang kamarero karong adlawa, ang Banay Cabrera nining maong imahin. Ato sang pasalamatan kamong tanan nga mi salmot nining atong santos nga kasaulugan. So hinaot unta, padayunon ninyo inyong pagsimba sa mga umaabot nga novena aron mas makaila pa mo sa nagkalain-laing mga titulo ni San Jose. Ug sa iyang kapistahan, atong himuon ang Grand Procession. Din atong i-procession kining siyam o napulo ka titulo ni San Jose nga atong ginubinahan karong mga adlaw. Sanglit na pamantay Pilgrim's Mass, ato lang i-forgo ang Santos nga Rosario, basin mo diretso na ta sa katisismo o testimonial afterwards.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa dadang kalinaw ug gugma ni Kristo.